Sa ako ka probinsyano, ning syudad na nimpala, nangita og trabaho, basin in town og mo asinso. Apan bisag kung saon, igo radyong makakao. Kaunom sa usa ka adlaw, magsudan lamang og hamon. Dili ko igsapayan, pag BIBI sa uban. Matag adlaw naning kamot, kay lagi kabus lamang. Kayod buntag udto hapon, malipayon lang gihapon. Mupahuway, mupakiyom, magtuplok-tuplok sa cellphone. Wako'y dolyaris, wako'y milyones, bugtong bahandi, gugma sa akong misis. Wako'y kangko, wako'y jamon, way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo. Hi, Brad! Nga na masaka! Ha? Oh. Ma? Oh! Ngano ka? Ngano ka? Ngano? Ngano ka? Ma! Unsa ba ka? Ang akong crush mo ba kay na ay kuyog mo? Magsabihan na siya na. Magkaroon siya na heartbroken, ma. Grag, bisit! Ay, ikaw ginapikat na. Muha gina. Layas na! Ato na to! Nga to ta! Tana! Ma! Asa tama? Asa ba ito mo? Ato na to! Giunsa man ka! Giunsa man ka! Di! Lalagi siya nakitaan. Unya! Ang akong crush na may si kuyog baboy. Nai-crush! Niyo kang crush mo kuya babay? Oh! Unya! Ano sa problema, anak? Masakitan ko! Karang nakoy gamay hangyo di mo ba? Oh, Katong nitabo ganina ba? Pwede di mo mabot si Mayor? kana. Ay, problema na. Why problema? Ano to i-upload ba? Ay, okay ra. Hoy! Liwan sa kasi mong amahan! Ambisyon! Liwan Ano man na, oy? Liwan kasi mong amahan! Saan ako? Ay! Sabri! Gano mo ni? Ay, Sabot na na ni mong anak! Liwat na ni mong ambisyon sa pagkakag! Liwan niya akong anak! Ngano, giyon sa akin? Kay sabi! Tagsabi! Naradyo ka? Ikaw ah! Sugi ko! Liwan mo na ni mo! Liwan mo Pagawas pa lang yung armas. Ipagawas na. Unsam na na? Ha? Ayaw lang. Ano mo tabang? Ayaw. Trabaho. Gurite. Ayaw lang, kami na lang siya daddy. Daddy siya Daddy siya, no? Kami lang sa dungha kay ang bata di na pwede magtrabaho, ha? Dapat magduwa ra na. Mo na, damay kay kanak, no? Di ba naknaamang kay bula? Oh, naa pa. Oh, Ako to ka andar ha? ihatag niya kay para makaduwa-duwa ni siya. Sige. Oh, sa kalkuha nga to. Ako sila sa pasabton nga nung dili siya pwedeng mo trabaho. Sige, dad. Ang bata, dili pa pwedeng patrabahoon. Kay ngano, pwede pa siyang magduwa. Trabaho lang ka, daddy siya, no? Anad naman ko ng trabaho. Ano na kang trabaho? Oh, Di mo ka gusto ko ng trabaho? katong sa una, katong mamasurap ako. Ay, pag inana, Brad, kagamay mo kaon, 3 ka kilo sa usa ka adlaw. Oh. Kagamay, anak, napanay ka ikog. Kung di may maikog, napuo na kilo. Oo. Unya, huwag ka mo problema sa kanunok ma. Brad, Oh, nakakadiya, Brad? naamon ko diri. Pero kini nga to pang negosyo ni. Ikaw ni, nakadiya. Samot, negosyo ni ako asad. Unsa man din negosyo ninyo? 5-6. Saman. Utang ka? Oh, huwag na ba niya, utang mo. Utang nga. Utang nga ni. Pila man? Palit ng konsumo. Utang mo na to. Oh, bata, pila man? Ayun lang utang ay, prenda natin mo asawa ay. Kasi Isa matawag mo mo to. po madawat na to. Ate na ito matawag. O sige. Ayaw taon to, iprindaw, kay buutan na po kayong taong to. Mo na ibuhutan ni mo. Butan, taka. Tara na. Pamalit na ka. Bawa mo ko. Oh, human na. Ulan lagi ka lagi. Human Tana lagi. Tana lagi. Hoy! Unsay prinda? Unsay prinda? Unsay may prinda? Ay, prenda to na mo ang Ay, atong. wala man. Pataka lang ka. Amo, dalingon mo. Saan naman niyo eh?
mo gikan? Nami gipalit pagkaon. Ay na lang dong, ay na lang kumasahe dong. Okay, okay lang. Dire ko, arik ang luyo, arik ko dire. Ay na lang ko kuan masahe kay medyo makapuyon lang ta, ha? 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 Ayaw lang. Uy, yung sama na yung diin mo gikan? Namalit mig snack, daddy, oy. Kamura, wala ko ninyo i-appeal? Sus, malimta man diyan ako akong gwapong daddy. Oo, klaro kay kita naman daan. Tara, Unsa man yung- napa. Oh, napa sa yata ko. Oh. Pinangga jud ko nimo dong daan. Wa pa ni maim ni. Para gilin ako. Oh. Nya, kay daddy man ko nimo ka. Daddy na ko nimo. Ah, Nya didi ka mo kiss imo daddy. kiss. Ay Ginoo, mo na yung wow. Gusto man ni siyang pana. Pako'y jamo, way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo. Pako'y jamo, way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo. Mo na yung kaon dito, nak. Kami Paresa kayo. na ni Mugdotila. Di pandemic naman, Pandi Manila. Walay pandi Cebu pa. Oy, Doday, ninyo, Oh. mag-ilis ka ha? Kay manglakaw ta. Siyara ako di ay kuyo gapod ko dad oy. Natural. Kuyog jud ka, pero ninyo may ako ag yung isuroy gyud Ah, kay ano. sige dad. Ako man yung shopping. Ah, sige. Diyan mo saman. Yawa, Ilis pa, sakingan. Ilis pa may nga bag-or ang niya may sunina. Ha? Mag-ilis pa mi or? Akuan. Kinahanglan mag-ilis kay atom mag-shopping gud ta. So, Adto ta sa kanang mahalon nga mall. Sarado pa man. Unsay nga sa mall? Kuan. Pandemic mall. Kuan. Sige. Mag-ilis ami dad. Mag-ilis mo to kay mag-shopping ka sa mall. Ganda nga sponsor nato ng mga mula kay atong nganlan. Kami man din yung pandi Manila no. Pagdali mo. Kay mo sunod akong ilis. Nalagkot yung Kobe. Mag-shopping ta. Shopping. Ay, kalit mo sa. Oy, Shadow! Ay, asa mo muna eh? Ha? Asa mo? Manglakaw ni. Ay mo pa init eh, diri mo. Tay pa init, pasilong. Manglakaw me. Timing nga dyan ako eh. Ay timing. Kay, natutuyo ni mo kay... Nguam tayo kwarta kay putla na may tubig. Ari Wala may agas, ako ligo-ligo. Unsa to? Unsa to mong gisabi? Kining... Manghuam tayo kwarta ni mo kay... Ako ibayad sa tubig kay putlan na nami. Wrong timing jud karon. Abi nimo di ako kwarta dire pero para mo guni ako i-shopping akong anak-anak ba. Nakoy paliton niya akong palitan og kanang iyang gustong parang sinina o sapatos. Nak. Usli lang sana. Sige, namo ko'y kwarta diri. Naka? Oo. Oh, naam lagi. Naam lagi. Kay kung amo, Sana na siya, dad. akong amo di man gud. Oy. Abi nimo nganong ari ako may duulo nimo nga naa may mong amo. Siya amo ba? Amo nimo ba si Kaprap? Si Cap Idol Rap. Sos, dito masaligan oy. Sige lang ito panghambog pero dito tumatag bisag 20. Pero ako, Salamat ka nga na akong anak mo ni suggest yun nga pahuamon lang ka. Di na hatag ha, huwam na ha. Tinuod eh. Huwag panghatag kwarta ron. May mga eleksyon ron. Uy, Seno, salamat juga kayo kay makatabang. Dito na ko kalimtan. Ay kay ka. Dito na ko kalimtan ni mo. Okay, baon ako ni mo. Kalimtan may kay ka. 500 na utang na. Nak sigurado ka nga nakikwarta? Lagi. Sige. Oy, alin ka dali me. Dara. Nak, akong bibi. Ako Seno, ni salamat sa ha. Ako ni shopping. Daoray. Thank you, Lord. Natubag yun akong pag-ampo. Magkabayan akong tubig ini. Seno, thank you. Bablamoy na sobra, bablamoy. Ato na ko eh. Ari diri. Nami sulti ni
mo kap. Unsa lagi na? Gabiha din si Shano kap, nakakita jud mi. Nakita jud namo nga kini si Shano iyang gidunulan og 500 si Pidot. Unsa? Woo! Bullseye kaysa mo mga mata. Klaro kayo. Unya. Wala niyo video eh. Wala niyo picture eh. Sus! Sakto sa nimo idea ka pero sa kalimot ni kap eh. Nya mao ni kinakapa ni Kapay Durap. Time Mo pa na nakakuha god. na mo na mauna Mga na. ugok. Unsa man inyong bagong balita na pod or good news or bad news? Bad news. Unsa man nakabad? Na, si Pidot ni agtong Shano. Mo ulay Nya unya. gidunulan og Mo 500. kana sakto na. So, ang katong 500 para asa maghato? Basin na nga. Kabaw ni sugod na siguro tong pangamo siguro Kap, na. basin mo na giingon kap nga wa na mabiya jud ka ani kagahinay-hinay na si Shano kap. Sana ba yun? Mawan ni na kana. Ang ako pa yung tao. Kana? Yan ang hinay-hinay. Ukot-kot. Ha, yun lang. Hinay-hinay na niya kuha. Kapay na drop, ingon ani ni siya ba? Hay ka mas maayo og dili lang ta magpabutabungol sa imuha mga tao. Ato jud ka na sila inspeksyon no ug unsa gyud ka loyal diha nimo? Bitaw ka. Saman. Nga kamu ka ang tulo. Loyal mo na ko. Alang nga Uy, naman. Gino. Sobra ba kayo? Pili may kumukis mo ka. Na. Chula, chula. Loyal di ko ni mo. Kapay na drop, ingani ni siya. Ug dili pa mi loyal loyal nimo. O kana. Dili na sila manuga nimo oy. Tinuod ka na eh. Awa, nakahinumdom ka? Or nakabantay ka nga imo usa ka tawo? Pulkadas kayo, mura gyud gihangga. Mani uso karon kap bitaw sa tinuod lang kap no. Wa pa malagi ko maapis uso. Ang di makauso aso man ka. Sisa mo banyana oy. Ang ni traffic good. Adto ta sa Wah, hospital. kung ninyo si Pidot. Pari adre. Ato na mo dito. Patubangon ako. Kuha. Abangan. Bakoy jamo Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo Bakoy jamo Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo Ato adito. Ano ako man ano balik man din ako. Nagkamo may nakita og diin. Ano magtinukuray man mo? Wa mi. Nagpalayo ka. Ano mo tutun man mo? Wala Wala kap. gara. Wala. Kay Uy, sis. dili bito madaog na mo si Pidot. Kadakwa to. Deng na! Kapay durap. Katang mo kinindua. Ngani unta ka pa. Pagturya sa guntang masinsinan ka kung sa Tagalog pa ka. Ngani unta ba? Ikaw pod unta. Wanam na po kag lihok. Uy, dili kay magsilang kag sandi ka ng kahoy. Na maan kag bagatpat nga. Kuan, bunsa. Kap, sige to apa sa mo limot. Nalimot din na pandol mi sunahan gud. Pandol mi sunahan. Ina ato kuan yung Pidot. Ay, Ay magkikato pag nakistorya ko. Ate, ato na may kabasi. Koy marites ni mga tawhana ba. Ako'y kapay nag-uul. Kapay dol. Nakamatikod ka. Taysa kabari mo kay Durap. Taysa. Unsa naman sad? Uy, Wala ko niya kini. Wala. Api mo si Kiko na mo. Kati mo ba kayo si Kiko? Kung ano pa, wa man pa kuyugon nimo. Kap, di ba ningon ka nga na ka-espesyal na kung ipabuhat? No, special na sad. Di kamo manduha nakakita. Ni Pidot nga gitagaan siya no o kimintos. Oh, kuan ninyo nga to si Pidot. Ang pangutana, ang ani, kisa may kuhaon. Ang 500 o ang si Pidot? Si Pidot. Unya? Apilo lang po ito 500. Oh, sama ka. Amo nang Oh, paingon pa. inyo kuaong kinintos, inyo ha to. Wa kinabot. Pero nga na pala mura magagmitalidha imong naong so kagamiton pagkas 500. Wa ko inabot ana. Basig gas mitong pipi tarima na. Magkuan mo, mag-traffic isan mo. Ay bu. Hoy, tara na. Ano di Sige na na. Kaya mo rin duha. Kuyog. Inyo mong kuyangin. Kap naman kay sugo na kukap. Kisa, kap, kani imong ubang tao. Tawhana ba? Imong ubang tao ba murag Ano man gini batasan ng mga tawhana? Wah, mangani. Nawadaan kay Kap do. Kap, ingani ni siya, Kap. Hapit na yung taong eleksyon maabot, Kap. Magsige lang taging unani. Di lagi Dili di mo. Nangita. Nanagi na kapanihid, yung magsiling hapon tagpanihid. Taysa, tapay Durap. Kuyog nakita kay sunod ni sequence. Naamang ka ni Kuyog ang tani. Tara Kuyog nakita lagi. Wala pa niingon akong apil ko. Nasa script ang talo. Kuyog nakita lagi. Pabasahan sa ko ninyo. Ang dali na mga tao. Ganahan ka ma-football. Tanawa. Mo na sultis direktor. Morban si Kiko. Dali na mga tao. Mabuban! Alsaha ko ninyo! Be, ano ba kauban ko?
Sus ka po lang mga labat yun, mga tao. Uy. Sorry, Sakit kayo! Darling, sorry. Wala ka magtingog-tingog kung nakaka-desluyo, darling. Nag-high blood ko. High blood na naglang. High blood ka! Ha? Hindi na kagsakit! Balik kang tubig eh. Hapit ako putlan na namin. Hindi ko magdugig eh. Sige. Magdali ko, ha? Sige. Amping ha. Uy! Namin na kong kapayuan ni mo! Isa na ninyo. Isa. Ano ni? Wala ko. Ano mo? Isa ninyo. Ang usa to akong nadunggan nga magbayad kas tubig. Bo, tubig. Hapit na may putlan na. Iso sa Nagdali ko. Pwede ko makita. Tigbayad din. Kailangan na pirahan. Wala ko, sir. Asa mo tumurag tataw ka sa akong paminaw ba nga magbayad kas tubig? Asa ka magbayad kas tubig? Asa na ang Soy tataw. Di ni tao tubig ako baran. Klaro, og tataw sa akong pandungog. Nga mubayad kas tubig. Pero na ako yung kunhugon nga nadunggan nga. Na may ka man di ay kwarta nga tong siyano. Ha? Nangutang ka. Noon. Pero sabi sa, Konsel, inunani mo na. Ay lagalain na kuha, basi nagtuo ka, gikunsa na mo ni Pidot. Gisugo min kap. Nga ipaapa si Pidot. Kay doon nami, nasa ituyo. toyo ni mo. Oy, Isa, pero mubayad ba ng tubig? Wa pa ganin kaligo. Bubayad sa Kay kong pa, tubig. ang opisina sa MC Ay, kumpungigil. Karabutan. Masirado, alas 5 na kutub. na mo. Inyo na adto ni kap na wam niligo. Alam, gani ni. Okay Ano pwede naman mo ipalayo? Kay otro mo puti, ka pa mo tiligo-ligo. Ay, sasa. Nanong pantuo mo kong kap nga nagdali ko. Nasi. Wala ba'y mga sakyanan. Hay, Ingani lang, ikaw ba? ihatod ka sa akong sikan. Oh, na may e-bike dito. Nairakal. Hoy, ato na lagi ko. Ay, asa? May na magsabot ha. Kay mo Paminaw dagan sa. Paminaw, pastora sa ko. Oh, May na sige. magsabot ha. Ha? Ay, inyas na. Ay, balik. Oy, na ninyo. Nagdali ko, maliit na ko. Sige. Asa ka? Turaw. Hoy! Hoy! Ikaw ba nagkatang-atang mo mukha niya? Ay, magaling alis yan. Hoy, Pina! Yan! Nawa, nakaip ka sa si Pidot yan! Nag-isi lang ka mura kagwasay-wasay. Babay ra sa tubig mo pa tiligo. Wa man ta maghisgo, nakaligo bagwa. Ang amo ba? Si Kapra pa idol. Mabot ligo-ligo. Na, kukusila silingan kami. Aw kana na dadaan ninyo. Mamaom sa na. Hoy, sagot! Ato na si Pidot ay! Dita magdaga istorya ay. Ari sa mi. Lagi. Ari maglangan. Abo tay! Pakoy jamo Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo Pakoy jamo Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo Ay! Hello? Sungkaban? Ikaw to, baboy mo ko. Hello, Miss Beautiful. Hello, Biyay. Tipol ka karon. Miss Beautiful, dawata kining apple. Apple, you are my apple of my life. Excuse me. Uy. Pretty woman, dawata kining akong saging nga gikan pagyud sa intaon sa Ikaw simbahan. nagikan, simbahan? Sa simbahan kay Ikaw mo siya nagikuha, gikuha sa simbahan, no? gihalat man ni ganina unya wa man may ikapalit nya. Mo lang among gikuha na lang. Kini akong apple, gikan ni sa merkado sa Carbon. Inyo na lang na yung apple o saging. Yes, ari na kay. Kita sa kong agtang. Tiyosan nimo oy. Malita. Tiyosan nimo. Tiyosan ni ano. Di mo na mao. Itong apple na ko si Ahat. Sayang nga sa kita sa mga agtang eh. Sayang biya ning saging. Mininood wa man to sa script. Mo bitaw. Hindi mo na oh. Tanga. Ha? Tangan, bakit tayo? Saging saging oh.
Bas TV tanan. Sa ako ka probinsyano ning syudad nanimpala nangita og trabaho basin in town og mo asinso apan bisag kung saon igo radyong makakao kaunom sa usa ka adlaw magsudan lamang og hamon dili ko igsapayan pag BIB ay sa uban matag adlaw naning kamot kay lagi kabus lamang kayod buntag udto hapon malipayon lang gihapon mupahuway mupakiyom magtuplok-tuplok sa cellphone wa ko'y dolyaris wa ko'y milyones bugtong bahandi gugma sa akong misis wa ko'y kangko wa ko'y jamon way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo wa ko'y dolyaris wa ko'y milyones bugtong bahandi gugma sa akong misis wa ko'y kangko wa ko'y jamon way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo sa akong kagwapo